Dugay kay silang Juna nga. Dili ra bata, udto na kay silang tanan padulong sa maramag. Ano to ani nga luto na jud nito. Ay, friend. Hoy! Oh my God! Amo ka bang nag Sayo ka kang kuan ba kay nimo sayo ba kay nimo kalingas ta? Sayo ba kay nimong make up ni mga Ay, mga tuwi sa pagkagaw lakin love sa maramag sa dulugon nagkuan nag-invite siya sa kanang iyang birthday karon. Usus bisa sa pakas dito. Oo, yung iyang kuan, kanang iyang man kuan karon. Iyang man pang anniversary sa iyang My kasal. friend ba? Nakuya kita, my friend, oh. Sa mana? Medalyon man na. Magali oh. Medalyon man na. Sa di ba sa ibon mo yapon di ba? Sa ibon man ni naka-order lagi ka na. Yung sa lagay na. Sa ibon man na siya. Oh. Magamit yung my friend ba, magamit ba oh? Oh. Ano man na siya? Oh, wapo ka, my friend. Oh. My friend, kanang pabayluon ko nimo og kanang di ay kanang kuan lang, my friend, kanang tagaan nimo si nanay og kanang talamnon. Yan ako. Kanang pautangon ko nimo sa ibon, my friend. Tanawan medalyon. Pautangon ko nimo sa ibon. Ano ka apil tango-tango dira? Nayon na kay labot na ito sa kuna ko. Sa kuna. Kana ka apil tango-tango kanina. Nino ko nang humanog mga tigulang ina sa tigulang. My friend, kanang pautangon ko nimo cash na 20 mil, my friend. 20 mil, ay, 20 mil, my friend. Sabad oy. Mong abusan na galing ka. Mong abusan na galing ng imo. Pwede ka makapangutang sa ako bisag unsa sa abon pero ayaw lang ng kasi taon oy, wala king taon gani. Kasi mo wala king taon ko kwarta dinhi. Wala ba na? Mut lang imo. Hindi man nga medalyon ay. Di pa na binaw pwede makautang. Sus, wala oy. Pwede ka mangutang gani pero kanang kas ayaw lang ginangkas. Except lang ginangkas. Ana man gud si Berto nga murag effective daw kuno di man. Uy, kan imong Berto ba? Kung sa si Berto karon nga atong aging adlaw murag nakita man ako nga murag naiwaras itong babae nga ipaninglan sa utang. Ay, sus Ginoo ko. Murag nakita na ako ito sa adlaw. Ah, si kwanto si Claire to. Naningil. Si Claire. Naningil sa iya, dugay na ko ka bayri. Na, ambot lang Sa ko. una ko no kay kanang wala pa ko iro lang ang balay na sa pila na ko no katuig nga sisig balik-balik na nana ko no iro. Mao lagi kaning gisugid ko ang amigo ko. Taon pre laba. Kabalo ka, my friend, puting sukuha siya. Mga tatabang ni Kordak tiya sa digto kanang kitbi kay mga tagtabang kay ngano man. Grabe ka suko sa iyang uyab. Ngano man na nasuko may uyab. Na grabe gyud ka suko sa iyang uyab. Kay baita yung Berto ngano man. Naglakaw-lakaw nga siya ra, wala gi-invite giapil. Naglakaw, nagsuroy-suroy. Wala niya uban na ang iyang uyab. Na niya. So puting sukuha sa iyang uyab kay nahibaw-an nga nagkaon-kaon gid siya nagasto-gasto. Muna diha. Ug wala niya ana. Pareha man gyapon Berto kay di mo man sa ngay gala. Arang, arang. Kana, pareha man Berto eh. Sus kabalagi ko ninyo ni mga kalidad ninyo. Muna karon. Si Berto lang topic, my friend, ayaw kapila-pila. Ang inang binuhatan mo na makabuking sa inyo. Mura na makabuking sa inyo. Ani, Muna mga yung uyab kay bilin-bilin ninyo. Ayaw kapila-pila. Yan lang kay baglaing na yung babae na po, lahat na po nga ngisi. Smile, smile sila yung mga babae, sus, kinuog ko. Dili pa na, my friend. Si Berto ba nahibawan sa iyang uyab nga kanang nagsinirok siya, wala siya nang hatag sa kanang kuan, naglaag siya. Nagkaon-kaon wala man lagi dalig pasalubong ang uyab. Mo na diya, Kabalo suko ka. yung uyab, mo na Oh, diya. ang hirong Kasi yung uyab, guys, sirok man buto yung uyab. Oh. Dako na makitog lawas, dako pa sa ako. Tanga, kabalo ka sa gihimo sa kalay-kalay, my friend. Pagkaon daw niya nanghugas siya kamot di nahibawan di masimutan nanghugas siya. Ta, mayra. Karon kay pag-uli sa Nabuking. balay kay oh kay kuan naman kayo gusto naman kay mo baba tong iyang uyab diya kay murag tao-tao naman niya wala may Nga. hagdan. Oh, lala. My friend, gikaon niya. Ginoo ko nahibawan, my friend. Ay, ginoo ko. Nahibawan, nagkaon siya Ala. kalakay. Dobi. Nagbawan, nagkaon siya kalakay. Ay, Dobi, Dobi, my friend. Gikan man siya pangingi. Oh. Ala, Dobi, my friend. Gikan siya pangingi, my friend. Naggurit. Ano, Dobi? Pagkaon sa iyang uyab siya. Naibawan, nagkaon siya Ala, Dobi. kalakay. Ala, Dobi, my friend. Dobi, my friend, gansang sing uyab. Gidyo ko inapang. Ang iyang pangag diri gidugang. Ala, ala. Mo ba, my friend? Ala, Grabe, gikas- naduwangan ang kapangag. Sirok di kayo my friend ba? Grabe ka sirok. Esberto, ambot ka, Alberto. Pero may lain pa tayo, my friend ba? Parang, pautang ka sa budget, my friend. Break, my friend. Uy, wala na kay extra ni kanita tanan. Naa na tanan mga tag-iya ani mga customer, mga dealer na ko ni sila niya. Uy, Pagkuan, my friend, my authorize friend, na ko, autorisasyon ra ko ani nila niya. Ilan na ang kuhaon dinhi. Kuha pick up ra ni, for pick up ra ni dinhi ako mga stock dinhi. No, grabe Wala kayo. na. Wala na, uy. Break, my friend, kaya ang isa, my friend, nabusot na kayo, gilabay nanay. Isa rin nabilin. Huwag ka napuli. Wala na gid, my friend. Wala na gid, my Ako friend. gilawan mo, my friend. Uy, ay pag sinirok niya, my friend. Ako ka makuha man tani mo sa. Uy, makuha man ta sa imong. Makuha man ta sa dealer na. Manang. Sa dealer na, my friend. Manang, wala. My friend, sa dealer na, my friend. Napatay ta ko anak karon, my friend. Manang sa Sa dilin. mga dealer na nako kay gipangkuan. Gi-authorize ra ko na nila. Ilang Utangon man ako, utangon. Mga 3 ka bulan, gikan ka, babayaran ako ni, 3 ka bulan, Tanan na babayaran. dili tan mga lotion tanan, wala na. Ah, my friend, pwede, pautangon, my friend, tagay ko de Wala large lagi ba? utang kasi. Tagay ko large, extra Dili ta large. ka taga discount pero di ta ka pautangon. Kay galit kay ka di ka bayad mo sige to. My friend, ba? Tagay ko extra large, extra large. Extra large na tanawa diya nga. Extra large. Ay dili, my friend. Usa yung extra large. Dako kay na extra large kay American size ang sa ibon oy. Ang dapat kay no sa imong extra small ka. My Uy! God. Extra large ako karon, extra large. Extra small ka, my friend. Ayaw gid, my friend. Extra small ra gyud ka kay ano. Ang sa ibon bitaw, tanawa gani small na daan oh. Oh, ato gi abrihan na. Abrihan to sampol na to, my friend ha. Sampol na to oh. Oh, dako na kay, my friend. Ikaw gamay kay ka. Sus, kayo na kay ko ato nang ligo ta sa swimming pool sa Mangima. Nga nag-break-break ka na paggabasa nimo di na ka mokawas sa swimming pool kay ngano kabalo ka. Naulaw na ka kay ang imo anak kita gina ko gilakra mo ra to, my friend. Murag taluto, my friend. Lagi. Dako dako sa karon, my Oh, friend. hurt feelings na lang ta. Kung tinuod yun na, my friend, ako ang Tinuod, isip my my friend, friend. eh. Lagi. Dako, dako na mong Uy, sa my ginoo dili, friend. my friend. Uy, kay mura na siya. Gipahilot-hilot man gud ako Mura na gid siya kuan dalo to nga nakapikit sa imo diyang. Nag-exas mo na. Mga wala ka, my friend, eh. Wala may labot sa script, my friend. Palungan ang video dito pa. May labot sa script.